Biti, basta mao na to kung ingon si mo ha. Kanang istorya dili jud na to na angay itabi-tabi kay napatay kita ana. Ginoo. Barangay ta. Mabarangay gani ta ana no. Maawa no daan ko palagi mo lang ito yung angkas-angkas. Lagi kuyawa bitaw. Di jud ko katuo ba. Angal. Naara day mo ring duwa. Kahibaw jud ko nga kahibaw mo. Kahibaw jud ko nga kahibaw mo. Kung asa akong asawa. Kay kamo ang number 1 nga tsismusa na itong barangay. Huwag nalilong ninyo ba? Kamo ang mga tsismusa, mga bakakon. Kamo ang CCTV na itong barangay. Oh, naong pa lang nyo da ano? Mga bakakon tindag ko. Kapailawas oh. Tsismusa kayo. Karon. Ikaw ako unahon pagpangutana. Kay kahibalo ko. Nga kahibaw jud ka. Kung asa akong asawa. Asa akong asawa. Wa ko kaibaw oy. Unsa ko kaibaw? Managtaman ka. Unsa man taon ka oy kasakit ba ato? Tagaan ta kag panahon. Pangutanon ta ka pag-usab. Kay kahibaw jud ka. Nga kahibaw ko. Nga kabalo ka kung asa akong asawa. Agay! Asa akong asawa. Nganong diri man ka mangutana sa buang nga wa man may taon kahibaw? Wa di ka kahibaw? So ani siya oy nga diri man managpa man parte mo. Kahibaw jud ka, mulimod pa jud ka. Karon, dili di ka mo istorya. Ikaw akong sunod pangutanon. Kahibaw jud ko, nga kahibaw ka. Kung asa akong asawa. Kayo, unsa may pulos nga nagtapok mo diri kung wala mo istoryahan. Pangutanon ta ka. Asa akong asawa? Wala ko kabalo oy. Wala di ka kahibaw? Mga tsismusa kay mong dagko. Yung moingon mo wala mo kahibaw? Tagaan ta kag chance. Pangutanon ta ka pag-usab. Kay kahibaw jud ko. Nga kahibaw ka. Kung asa akong asawa. Asa akong asawa? Wala lagi ko kabalo. Wala di ka kahibaw? Limod pa mo? Nganong diri bang ka mangutana sa mua kung asa imong asawa? Ay! Karon, ako'y mangutana sa imuha. Kahibaw ka ug asa imong asawa? Wala. Wala day ka kabalo? Ha? Wa ka kabalo nya human